Yan sige yung view, lapin sa dagat. Last gear, nagkamit tayo na mo last gear. Asa la po salag dire dol. Okay, salamat ha. Nakapasugot ang challenge sunod. Tayo na pre, panalita mo sa ag pre. Balihon ang brief. Brief list. Ano na lang gwapa sa si ma'am. Yung smile ba no? Ato nang pinanggaw tong coach kay mga loader na kukurog iro. Dahil na ni Dakos katong bata pre no. Kada ole. Sabi mo. Okay ron? Sa taon ko naman dito. Hmm. Mura mo sa kabakid. Sa kabakid na niligid. Okay ron ay. Anong giapas ko ninyo? Hayag na kayo. Ah! Matay pre, okay ikay maliit pre, di gimi magyaw-yaw ya. Kaya maliit ko kausa, grabe yaw-yaw no. Sunod ba tayo pagkapaw mo na mo. Gabi ha. Pero sa unang guard ba? Diag gina ba pagkaw niya. Dedi ko mo ba? Hindi ko gibuka. Tara. Suko, matay pre, suko agin mo suko pre maliit ko kausa pre. Dito dugay ko katog pre kay ko ang good kanang nag-edit ko video na to ba. Oy, buang. So may stock na to. Yo, what's up? May adlaw sa tanan niya mga ga. Another day, another life, another blessing sa pagtututanan. Ang mga inaha ko giapas ko. Yung nang gito igal nga. Ang Sikatan hayag na. Ang ba? Tapos sa meeting place ba? Ito bana-bana sa taon sa Migan. Dugay gito. Sige tayo ng ano? ano ba? Anong stop pagad pa rin? Buang. Karon guys, among ruta kay katong gi-comment ni ko ano by Katrina to yung Mark Joseph Pisti sa buang. Among ruta karon kay adto mi katong gi-comment ni by Mark Joseph Dignos. Ato ko ni salag niya aw udlot niya lapos og salag. So, dito ang langay kay among akong kauban no, sige nagyaw-yaw kay nasayo mo siya kausa. Gara-gara ba? Kausa ako dito sa'yo sa una. Tama na mga kay. Napagtanto ko na. Karon na mga sayo, ya og makapanganchaw ka, grabe ka makapanganchaw. Nakauna sa una guard. Pinakauna ba eh? Tanto ko na ulhim, kanang ulhim mo. Sabo di ay. Ulhim. So, di na maglangay guys, ato na mi. Kana pre? Kay murag suko na mga ka. May attendance. Ha? Boy attendance. Sabo di ay. Ay, amigo guys. Mo gani masayo, yaw-yawan, reklamador. Malit, ari pa sa agi sa kaunan kay sana. Wow, yaw-yaw na po do. Puya na mo bro eh. Ang dugay ka na abot kay dugay ka na to kasi ka pang stop. Kang Katrina. Wala apelido kay kuan niya. maipit ka diha. So kanang kuan ba? Sabo di ay. Hingan chaw kay baka kay makaon na. Naghapas pre. Kitawan ni ka brave, nangga abot ka brave. Kana. Kapit na mahurot ang hapas ay. Wala na supply. Sabot kay 440 biya. Sabo di ay. Kaya dali ko. Purpurti. Mo siya just now eh. Dungan mo kabot. Ha? Dungan mo kabot. Nah, garab-garab na po ka. Ano? Ano? Dungan. Pagabot niya, magpapakon ako. Ya, karon ka na sayo, karon naman. Man naman chow. Anong- Unang adlaw ay. Ha? Unang adlaw ko sa dito buro kag sa kang series. Ika-15 na ron nga adlaw niya, ay ika-16 na ron. Ang first eksikan. Nya kaduha ra ka na sayo. Tulo na kada. Ang katulo. Nya magsuko-suko ka. Nimal mo, pre. Ano na kayo? Oh, hindi na to sa tabi, di na sa magbungol sa taron. Nanamig udlot guys. Pag human mo sagka, largo mig lugsong, nanamig ka video dito. Ang duha na ko kakauban, sige nagiyoyo. Hayag Na kayo, mangitom na pud ta. Nawa. Sayang safeguard. Nawa. Sikwan natin kapalit safeguard. Ito ako. Nawa. Yaw-yaw si Prindano. Sir Bar. Hayag kuno kayo si Prindaya po sa yaw-yaw po siya ng semtel. Asin. Ano? Sige. Bagbay. Sana sa bike ko, sana sa iyo. Talang tawa mga sa Gusto nino? Ano na ko din ako guard. Ha? Atong ka sa market sa Tabungkol lang. Pwede ra. Tag-as na kayo sa energy. Kita mo sila Ma'am Katrina ganiya. Nawa. Hindi kaya ni ma-upload Guys. mga comment. Kanang kuan guys ba? Kanang normal lang bila nga ma-appreciate ang mga gwapa no. Pero wadyo kay bawo nga si ma'am day jogging sa dire. Pero lagi may kauban nga nakaibaw siya nga naa dyan nag-jogging. Pajuk-juk pa si ganiya nga na ako ng udlot. Ba may di ba yo? Dai pag-abot mo dire. Tinuod gid ay. Nagkinana. Ah, Dili na abot na. Dili ni siya kana, wala ni dili ni siya kanang kuan mama, wala ni bating intensyon na mo. Naka-appreciate lang mi sa imong beauty ba. Sugan na mamanyak nila ma'am. Ang problema lang kay ako ilang permi pasinganlan. Ya, duha ra ba mi kabuk tig-react sa imong og ha. Sila nitong mga first reactor, first ug second reactor. Ay, istokin na nila na. Patay ta niya. Ako sa kibaw. Basta ma'am, May apelido. Katrina Halili.
Tanan ni guys. Saan daan sakto. Hindi rin lagi to. Sige te, salamat eh. Salamat eh. Di mo na. Last gear. Nagamit tayo na mong last gear. Pre, sukat-sukat. Nagamit tayo last gear. Matay ba Mark Joseph? So, ano eh? Tinod gitong giingon mo la. Nagrabiya sa kumigo. So, kagre. Tinod gitong giingon mo bay. Nga. Choy. Ang kuandaan diri. Adventure gid kayo. Pre, sagkaon na punahan pre. Matay luya nami. Hala na pa. Ano ba sa kaon? Hapit ka mas kaon pre. Kaman. Tig-una na sa kumigo, basta makasok ka. Ana din na day. Malakaw boys. Tanaw. Lakaw na juga na siya. Inom sa mig beer diri guys kay para makarecover mi. Nami diri sa katong ko ano. Daan pa dong lapos sa salag. Na nagkuan na pud mi parindano, last gear na pud mi. Kasi paring Ryan nagbike siya. Pre, himpamping pre ha. Hinahinay lang. Pre, ano masasabi mo pre? Hindi na maputi ang side. Mabula na lang pre. Yawa, lindan na. Nagkakatapos pero. Sighting. Pinatama sugot ang challenge sunod. Hindi ako masagot. Pagibag kamatos sa bike. Watay ko tapos palis na ko. Sige lang, masin na makasildo na tapuhon pre. Patag sapatos pre. Tilto sunod. Still to ka lang sa pangkumbat ba? O kamatos o. Kanlat na pa dong kamatos. Sa nag-challenge na to, ano niyo sa'yo masulti ni mo? Palit kayo kamatos. Just glow lang pre, just glow. Di na tamo sa guard sa challenge. Hindi na ako. Not accepted na. Yun, bike. Nangako yung muli kita. Balik ang tasagkay. Lala. Wala, kanlat yung kamatos ni Ko. Sige. Atay na dyan na ni. Ang papalit ng bonggos, ipatay siya siguro. Nanami diri sa kaning may bridge diri guys. Oh. Matay. Bay, giskaman minimo ba eh. Giilan to sa tong viewers pre. Balik tayo may susgro. Sakto ra ginalit ko pre. Medyo ka kaingon nga sa sayo pre. Kay ano man. Alam mo na nga mali, pinagmamalaki mo. Oh, baka ipangutan ako ano man. Ano man? Oh, kung nasayo pa tayo, ngit-ngit pa. Mga lambat ta dito. Mga pangos ta. Hoy, hayag na po tayo kabuto diri, no? Mas mayo ra. Katanagat atos ma'am gani, hayag nato nakahayag kabuto diri. Ano sa samot kaya gay nas ma'am. Muna kita wag pre og kuan pre. Biking, dala hiking og mountain climbing. Okay ra ka coach? Balik na wag ina ba? Balik na wag ina. Ayaw pre. Matay bay. Joseph. No, shout out sa mo ha bay. Matay bay giila dyan mo maayo bay. Grabe ilara ginamo. Ingon pa si Pring Ryan simentado na ko no. Ang Imluwelier simentado. Pero ang kilid sa Imluwelier. Pero ang danay. Grabe ni. Ang pagmahay sang ko langit pre. Ang pagmahay sang ko langit. Doon na lang kayo. San Pedro naglaro na manok. Pre mo nakinomdom ko pre. Ikabot na ni sanahan na nagliko pre, magnindot na nagdaan pre. Nanay siminto diha. Tanawa ko no, basta nanay siminto, murag mugawas tong smile gamay na. Wag yun. Patay. Siminto na diha, nanay siminto diha na hanay. Oh, napagod dito. Di ka na nito, ikatulo na, ikaduhan eh. Ikatulo ni. Maluya sa bike. Naluya sa dinutay. Dinuutay sa bike. Lah, daraw. Kabawas yun ang bike eh. Grabing bausa. Hindot pa minahon sa kanang mga birds gitu, birds. Ya, sunrise. Gamang itay. Ko. Suko ka sa mo. Ulo ka lang lagot sa mga bay. Ako siya masalmid kalain sa imo. Ayaw pakita sa audio ko na ko. It's a prank. Suma na kayo. Pag lasa ikaw man ang sagka da pre, ikaw man na murag kuan lang gid. Kada pod. Yawa bukan sa tabay wala pus no. Gabi na namin sa lag, lapos sa payo. Mubalik sa agir pre mo na. Kala ganyan tabo, di na yung bike. Bahaya ka na ganyan. Sayo na pre, palitan mo sa ag pre. Balihon ang drip. Berbelit. Sige. Bay, Mark Joseph. Nung nagigigisa ko sa mga bay. Oh? Update mo guys ha, ikabot mo to sa igbo guys. Malapos ba ni sa salag ba ni or asa ni lapos? Dakit. Dito pun lapos ah. Ug ato ni Chokon pilaw sa inyong research pre. Di na ako mabak. Di ba pre sakto ko pre, simentado na pre no. Simentado na guys. Ang diha kutob.
Ang gimasahan. Ang dire. Bato lang yapon eh. Ang cherry blossom ba no? Bito. Tugas na ito. Asa ito ka na nag-blow? Dili. Ang layo. Yehey! Sa wakas! Kalsada na pre. Kalsada. Gamay man. Lapos doon eh. Lapos isa ka nang... Di, tabay, boy. Yung helmet. Yung bilin sa bus. Ijo gidaw, ijo ko pakuyawan eh. Baka na mo lang binuhay din mga dogs eh. Paghuti gamay pre. Uwang! No guys. Si Parindano guys, nagigbungo na suma guys. Sumugan si kani animal oh. Ikukul mi zero. Coach ay nagluod coach. Sorry na coach, mag-sorry. Pre. Mag-sorry ka pre, mag-sorry ka. Sorry ko. Sa kataimi ron. Pero kumusta pa mati nga gikukul ka zero pre? Kapit na yun, nasong pang-bak-bak. Imo tong gipatiran ta. Nanilap lang, nanilap lang. Ya kan ay kayo kuan bukog sa Jollibee. Sa kataimi ron. Imi baklayo atoy. Ayaw, suta. Buang. Kamang pre. Patay na. Sakitas paan eh. Dili mo gibigugan baglas. Ah. Oh, shout out sa mong migo no. Yo Mitch. Kumusta naman ka? Hinaot mi nga okay ra ka. Pundok yata ni Yoyo. Magbike sa mi. Sana ka man dili na. Mo salag de. Di madag sisiyo pre. Himo nga anto. Padong na magtabugo no. So. Lala. Bawas ang lusaw. Ay, lugsungon kay pag masara to guys. Mahog na putas bike. Namig tabugon no guro ni. Pantalan sa tabugon pa daw no. Nindot ilang bridge oh. Ah. Yan sa view, lapin sa dagat. Sa pagman guys, sige mahog ta dire ba. Di ba tagawa mo lang uy. Touchdown guys no. Municipality of Tabugon nigikan mi 5:30, 5:40 bro no. Ayan na. Oh, 5:40 nya naabot mi dire sa Tabugon kay kuan. Sa oras pre 6:50. So after 1 hour kape naabot mi dire no. So ngita mi kananan. Ang ka mo sugmo din mo ang kuan ni. Asid na bungkus. May lights lang. Pura ginood mo pre. Ano lang, basta patahon. Saka sa mga hyper pre ha kan. Iway sa mata. Okay ra pre. Bahala na siya. Tingnan mo ba? Gusto ka kang mais? Kao na lang. Pamelain. Na-realize ako na bro, amigo gito dapat. Pero na yun ang amigo. Yan tinuod ng amigo, di man mahadlok mga ansaw. Ay bro, kansa naman sa maluot pa doon. Puta ko ko dero. Baga mo, tawag mo. Panon. Pag-iana po suyak. Atam ta nadaot sa agta. Yung nasa agor. Ana, wanda sa saan ba? Tuon ba? Anong batuon yung dan? Pagsukat niyo squad ba? Ano kaning bago pa mata niya? Pero apa ka kondisyon ba? Nasugon bagto nga kantsaw, grabe. Muro kang mga loo din. Man na lang di ibay ko. Ano sumuga bro? Tapos ta imi ha. Ha? Tapos ta imi. Ay, nuwang na. Birthday dito pas Once ka ni, sungugan ka pre. Dapat dito ka kung tanon ba no? Kaya ako grabe nung kusungugan. Tapos sabi ito, ganihan mo ito galuuron eh. Wala di ka nang balik. Muli na lang yung padungon ta. Tama nagisungog ka mabitrin na ka. Amo nga kaya kanang secret man mo pakanlan gini mo. Pero kalma na kaya itong video. Kalma ra kay. Kanina na pa. Sa my guard. Oo, dahil yan nila nakitaguna pre. Kanina na lang gwapa sa si ma'am. Yung smile ba no? Kanya ka Good morning sa mga ganyan. simple ra kayo ha. Wala eh. Hindi daw may good morning ano? Yan lang siya good morning ano? Good morning, good morning. Kasi hindi ka good morning. Kasi di kita to, kasi natin katawag ba? Hindi ko na mga good morning ko. Hindi sa katawag to niya. Kasi ako tinaguna. May excited na ko to. Wala nakadungog na kabisa ko pa kadungog. Diba pre mo sila pre nga. Dito mayo nga sapaw-sapaw ng plato. Hindi pa mo magkaon ng uban kay magdagta, magdugdugay basawa. Ang gani may uyab. Tapaw ta nang kumayo. Kato yung sama masenday makayab tagdo ha. Si Ma'am Katrina o si Marie. Mati. Ang atong idol pre, gibulgar ni magmayo diha. Ikaw ra gyud nagbinsa siya nga. Ikaw eh, wanga ka pagtugod sa video. Mo ni makatambok pre. Kaya hudda na kay sayang. Kumugan na gini pre. Diba maghimo pre. Wala pa matay ka buhi. Kabuhion mo mga ganito. Si Adan tinae pre. Busog mo magkay kagnaong na. Supo kayo pre. Ikaw pre, okay ra ka pre. Init na ka ni ron. Pas mo naman no. Ito na guys, kay init na kayo na. Pas mo na pumanok ni Parindano po. Mas muhay lang to pre. Kamay yo guys. Mga tubok mga dukot. Kamay pagkatotong kanon. Ha? Tama pa. O di nang pas mo. Pilihan ko.
Guadalupe ko kay. Lupi ka. O bisa ka daw sa to bato-bato pick. Sana. Oh, kosta ra. Bisa ka daw mo tumanong nga rota. Ginawa ko na mo. Gunting na. Gunting sa. Gunting sin. Anak. Guadalupe kita. Nindot eh. Bro, bansa ka ni bro. Tara pre, sakto pang bike pre. Laps mo na. Ay, masuya lang tadi pre, tanah pre. Lihat pre. Oh, yung kurintihan ka dia. Parang naguyod ako sa kabatid. Sige patanani. Di pa na mao kuwang pa na. Gayo pa kayo. Segaw na dia ni pre, no? Ay. Ahon guys, ahon. Init tapi juga tanah mo. Sakit kayo. Init no. Ang kitong luya kayo. Ano ka lami kayo, di labi oy. Lamig init eh. Lamig baway ba? Manikwa ba sa makamba ko ba? Oh. Akong tuhon balik yung sitting. Balik ka settings. Ha, bugtaw na kayo. Nita po eh. Init si kayo tindan na gid. Ang uban wa magtrabaho uban ro may eskwela ka init kayo. Kita. Buwan tas init. Natay chance mga pahubay pero wag kita mahuway. Ipay ta taron estudyante pa ta. Og estudyante pa taron, butang ta lang para sa una. Labi siguro nang eskwela gyapon taron sa way klase. Oh. Sige ba? Pero ang atong eskwelahan dito sa sud sa Rom. Ay patala. Atong bijulian. Patala. Oh. Kada uli hilot, kada uli hilot, kada uli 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 uli, kada uli, kada uli, kada uli. Nanamig kuan guys, barangay Guadalupe. Ngino sa beer? Bugno lang beer pre. Kaya ako apre kay di na kay bugno. Mga buwak atong ipon na na. Sige lang mo magdibuak daan. Kaya bilis na ko ni kuan dari semento ba. Pwede ra mo welding ka ka. Truhan na daan. Grabe ha sa. Luyan ako eh. Sorry, pre. Okay ra pre. Wala na akong lawyer. Ganihar ko nagmata ka lang bago kang mata yung dukan ka ba. Wala kang magubay mong murder ko pre. Ano ta? Masarap. Makrema. Malaman. Pre, salamat ya pre. Lagi mo akong sinasagi pag wala akong pera. Dili na burger. Wah nga pre, basta kami pre burger pre. Pakaon sa kuha pre. Una kami butong ra. Ano, Alin, mga kapatid, siksay lang. motokan, ipay kong burger. Oo. Una liya. Kagin pre. Prema. Masarap lah. Sarap ang Let's ulbis. go. Sagol sa butong. Feeling mo. Hindi man ako taon pero. May sa lamaw to slo bakap. Inom lang kundin sa gatas kaya abot balay pre. Ang bol na lang mo no. Para masagol. Lamaw na. So refreshing ang butong guys. So refreshing. Ang munggos gikan sa bugol, margi ka rek kutob regis kumbado gid. Hilis na gid siya diri. Kaabot ako ah. Kaon tag we find ways. Dahil na nidako sa katong bata pero no. Nidako na katong bike na. Nakuha na sa bata bro. Ang tanline malala. Ay malala. Murag tsuko na batok. Sorry, pre. Sorry, pre. Hindi na, pre. Yan, mga pre. Di rin kita magbag-bag. Ito sa sunod, di kayo na. Kamu kedogan mo ng buwag karon kita pag karon. Sampay mo. Buang nga, pre. Surra ni mas pilingon, pre. Ulang language. Wala dictionary. Eh, pre. Lain na mo sobra agbay ko. Eh, pre, amping mo, pre. Ano na ko dire, kana naman mo dire. Lisod kay mga tawag Jollibee pagit. Balik.
Kuha baka na mo. Oh, natabis ka. Yan na lang, sunod na, sunod. Tara, pre. Tara, pre. Magbuwag na niya, pre. Bye-bye. Amping mo, amping. WhatsApp na kita vlog. Sige, pre. Kayo, ma. Bye, pre. Ato sa sunod, di kayon. Bye, mga ga. Nauli na ko mga ga. So ang katong ruta nga gisulti ni ko ano by Joseph Edward Dignos no. So ang gisulti na Mark Joseph Dignos man to. Tinuod gid ang giingon niya. By tinuod gid ang giingon ba adventure gid dito nga ruta no. Pero okay ra, nalingaw ra mi niya. Nauli ra sad mi nga safe wala tabo sa mga so mo importante. Mo to siya mga ga. Andun sa sunod di kayon kita-kita tanyog balik. Padayon mo sa pagsuporta Ganoy TV, Anoy out. See you.